RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at tagdaan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may ulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayang adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Wilma, 33 anyos, minyo ug may usa ka anak na karon. Niya magpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kanus aman day plano ninyong dudo. Wa na baya mo magkabatang inyong edad, Wilma? Nag-agad naman kung dudo, ma. O ay, kay palabig dugay. Tingali bayaw niyang magliso na kagpanganak pohon, ha? Ma, magpakasal na ta? Oh, day Wilma. Sakto si mama nimo. Wa na ta magkabata. Usa pa. Kaya naman sa nako. Sige dong, kanusa man ka mamahay sa amo. Wa pa gyud ay. Negative mong gihapon dong, oy. Sige lang tay. Ampo lang ta. Dili ta magpakawa sa paglaom. Mabitaw na akong giingon. Pila na ko'y edad nimo? 33 ka na, God. Ma, Mutongtong ka na gani anang idara, maglison ka na gyud, Wilma. ma, Pero ay lang pagpakawas paglaom, day. Ampo lang kanunay. Grasyahan ra mo, ana. salamat, ma.
naman ko kaadlaw nga dili. Dili ka kumaptos na. Magpalit kog PTB aron ako masiguro. Positive? Sa ato ba? Maamahan na dyan ko? Oh, dong. Yes! Maayo. Mao ikaw pag-amping yun, ha? Unya ang angay nimong panganon kanang puno sa nutrisyon. Aron healthy ang bata inigawas niya. Mga vitamins pod, ingon man gatas. Ayaw yung kalimot, ana. Oh, ma. Salamat sa imong pahimangno. Oray, niya, gipalitan ti kag utanon. Gatas, vitamins ug prutas. Wow, kompleto man. Angay lang, no? Tungod kay gusto ko nga healthy mong duha sa tong baby. Swerte gyud kay ko dong nga ikaw mo'y ako nabana. Og swerte na sa dunya ang atong anak puhon ining gawas niya. Kay nahibaw ko nga buhaton man gyud mo ang tanan para niya. Mahal kay ti kaday. Ingon man ang umaabot atong pamilya. Dali ara sa panahon dong no. Murag kanu sa man lang to ng anak ko. Karon, 2 years old na si Dudong. Lagi day. Dako ikong pasalamat day nga. Wa ra gyud kakulian. Ay, ang bata. Oh, nak, ano mag-aha? Nak, ngano mo kalimata man ka? Oh, uy, day. Mas dudong day. Bitaw da. Init ka si Dudong. Mautoy unang higayon nga naka-experience og hilanat ang akong anak. Makita gid sa iyang naong ang grabing kaluya. Wa rasad ko, kaya bin ako normal lang nga hilanat. Gipainom nako siya og paracetamol, unya naayo ra man sad. Unya makita nako nga nikiat na sad siya balik. Unya. Nak! Ay palabing kiat! Madagma ka! Hyper, di kang imong anak mo. Lagi, oy. Unsaon tagsara man gud na siya makagawas. Unya, o pag kaduwa sa bay. Mausay. Unsa? Gihilantan na silang bata? Dili ba bag-ura mo siya na ayaw sa hilanat pag niaging simana? O lagi dong. Ang butoy. Gilanta naman sad ni. Unsa man, gipainom naman siya tambal? Oo, mana. Nakatuog na sad siya. Ma, sakit akong tutunan ng tiyan. Unsa na? Unsa man di ay ka, uy. Angtud karon ng pagyapon mawa ang imong hilanat. Ano namuwa man ang imong mata og nabil?
Timpa. Anong murag ni dako man ng imong liog? Sakit ako, tiyan. Dili ni mahimo. Dadun ka na mo sa ospital. Dili ni ordinaryong hilanat, Mrs. Ang imong anak, dunay sintomas sa Kawasaki disease. Unsa, Dok? Kawasaki? Unsa man ang Kawasaki, Dok? Usa kini katalagsaon nga sakit nga kasagaran mo tapos sa bata. Way klarong hinungdan, pero delikado kini kung dili gimatambalan dayon. Ug ang kasing-kasing sa inyong anak ang mahimong maapektuhan. Busa kinahanglan siya og IV immunoglobulin treatment og regular nga monitoring. Kinuo ko. Dok, buhat ang tanan, Dok. Paliog, ayuhang among anak. Naluoy kay ko sa akong anak, kay mo reklamo in town siya nga nung sige kuno siya tusukan og dagom. Og isip usa ka inahan, sakit kaayo ni para nako. Nga pirmi na ko makakita sa akong anak mo reklamo sa kasakit, nga kung ako na lang unta ang iyang sakit nga gibati, mahimo kaayo. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Unsa man gyud ning Kawasaki disease? Nganong ako mang anak ang naiguan ni? Hereditary ba ni? Kompleto man kog bitamina sa dihang nagmabdos ko niya ug nahibaw kung wa gyud ko magpabaya sa akong pagmabdos. Ikaduhang pangutana. Unsa may laing sintomas nga angay na kong bantayan kung mubalik man kini? Delikado ba ning sakita? Mahimo ba kining ikamatay? Unsaon ako pagkahibaw kung naigo na ang iyang kasing-kasing? Kinalan ba og ECG o echocardiogram? Ikatulo nga pangutana. Kining IV immunoglobulin, doon na ba ni epekto sa bata? Kung maayo na siya, doon na pa'y posibilidad nga mobalik pa kini? Ikaupat o katapusang pangutana. Naabay pagkaon o butang nga iyang kinahanglang likayan para sa iyang kondisyon? Mahimo ra ba siya nga makabalik dayon sa iyang normal activities? May pagka-hyper man sad kuning akong anak, basta lagsik siya. Palihog, tabangi ang tambagi ko. Kini ang akong suliran, Wilma. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini nga akong suliran. Ano yan sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical, psychological, emotional ug behavioral mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o driba sa pambuhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulanan karong adlaw mao kini nga the problem isn't with your body but what you think of it. The problem isn't with your body but what you think of it. Mo na sa mong gitawag sa psychology psychiatry nga psychosomatic signs and symptoms. No, there's nothing wrong with you physically pero daghang kay kagipamo diri sakit dito unsa man labad diri mao na ang mga inunta atong mahibalaan karong adlaw, no? Okay, so ang atong magtatampo si Wilma, 33 years old, minyo, may usa ka anak, ug gayang problema may tungod sa iyang anak, no? Taga Cebu City, taga Cebu City si Wilma. Okay, so ako lang gining paningkamutan nga matubag na ko ning imong pangutana, no? Si Wilma, taga Cebu City. Musta naman ang mga taga Cebu City, no? Musta naman si Dr. Virgilio Sanchez, Bing Sanchez, musta naman? Okay na ba? Wala na ba'y lapok kayo na sa inyo sa paknaan? Di ha, bayami? Nangatag mi mga relief goods, no? Ug Dr. Arcia Omar, Dr. Edwin Mingito, Mino Gabisay, kumusta naman ka sa Bonbon, ha? Mawat nga okay lang kinabuhi na to diya. Ug mga taga-Sambag dos, naday ko'y listahan diri, naman ay naminaw na to nga taga mga nurses sa Vicente Soto, ako ning
nahimaman sila katong nagtukaw may sa haya ni akong migo nga dalit George Orsal Ruiz, no? Ako ato ni mga nurses diha sa Vicente Soto kani, no? Si Ma'am Joy Alo, Susit Colina, Malo Bakalan, Lolo Nietes, ug diha kauban nila si Rob Villasiran diha sa Vicente Soto, no? Kumusta naman ang mga taga Vicente Soto? Dugay-begay ko diha. Okay, so going back to our sender, si Wilma, mitugod kini siyang anak. Unang pangutana, unsa magud ning Kawasaki disease? Nganong ako mang anak nga naigo ani? Hereditary ba ni? Kompleto man kog bitamina sa dihang nagnabdos pa ko niya. Nahitabo tung wala gyud ko magpabaya sa akong pagkanabdos. So nagpakuan gini siya, prenatal check-up. Pero nganong naama ko ng Kawasaki disease ang iyang anak? Kawasaki disease. Mawala gitong bahinomdumayin ko ng Kawasaki. Ako dugay-begay kong nagmotorsiklo. Sobrang napulo katuig ko nagmotorsiklo. Estudyante pa ko din sa Sugbo. Nagmotorsiklo na ko. Ang akong motorsiklo, Kawasaki 125 KE. So, kanang moingon bitaw, Dok, musakay ka gabal-habal? Dili ko musulti pero pinugaya na ko ng motorsiklo. Kanang sugod sa Southern Leyte yung Tacloban, ako rin ng motorsiklohon sa una. Siyempre, batanaw na sa una. Okay, so kining Kawasaki disease, unknown ang cause ani. Viral ni siya, no? Nya sagara maapektuhan aning Kawasaki disease, mga bata nga below 5 years old. Nya mulas ni siya og mga less than a week, no? Mga 5 to 6 weeks. Mulas niya. Unsa may mahitabo ning Kawasaki disease? Ang imong medium size nga mga blood vessels ma-inflame, throughout the body. So mga nga kuan gyud kayo. Sakripisyo gyud kayo. So mga simptoma ni, ako balikon, pumuni sa mga bata. Of course, may lantan, mga 5 ka adlaw pataas. Mag-rashes ni siya, manghubag ang mga kamot ug tiil, mamuwa ang mata, murag bag ka ng gipiskat, murag conjunctivitis, nya ang mouth murag ma-infected, hasta ang lips ug ang tutunlan, imuhikapon ng mga lymph node sa iliog, mangdagko, unya ang mga pakpak, ang mga panit sa tiil ug kamot. So mao na ang Kawasaki disease nga common sa mga bata. Viral infection niya, kung balikon, ang iyang cause, sa tungal lang ni siya. Dili ni siya makatakod, parehag sangla or sa pamandya. Curable ni siya, bisag way tambal, basta nakasymptomatic lang, limpiado lang ko po. Ang resulta ni kay muluwer ang immune system sa usa ka bata for some reasons. Dili klaro ni siya, og hereditary ba? So ang pagtambal na mo ani mga doktor is symptomatic kung unsay lanat against the rashes unsa pa diya. Kaduhang pangutana, unsa may laing sintomas nga angay na kong bantayan kato kong ipahinganlan. No, delikado ba ning sakita? Mahimo ba ning ikamatay? Unsa na ko pakaibaw kung naigo na ang iyang kasing-kasing, kinahanglan ba siya EKG o echogram? Well, ako nang ginaingon mo, maayo ra ni siya even without medication, pero tambalon ko ni siya para sa ilanat, mga bata man kananglan nga i-lower nimo ang inflammation nya i-prevent ibang complication. Kung nasa hospital setting, para nga may dehydrated, naani siya IV fluid, no? So ang bantayan na nani nga walay complication kayo. Kay bisag walay tambal, maayo ra ni siya. Maayo ra basta kay ma-maintain lang ang iyang normal vital functioning, na dili siya mahudtan og fluid nya makontain ang infection, matagaan og saktong treatment ang mga skin lesions, ang mga pakpak ang iyang panit og dili siya magconvulsion tungod akong balikon, taas kayo ang iyang hilanat. Sunod nga concern, kining IV immunoglobulin, doon na ba ni epekto sa bata? Yes. Kay atong gingon, ang immune system sa usa ka bata, ma-injured magud ang blood vessels niya, apektado. Matakihon ang iyang immune system by mistake. Pagkamali. So naani siya epekto ning tambal kay mong giingon. Of course, ang mga expert ani mga pediatrician na sa hospital. Effective na siya with the proper guidance sa atong attending pediatrician. Cebu City ramang dalhan ni siya sa pediatric ward sa Vicente Soto or Cebu City Medical Center or sa mga privado nga mga hospital din sa ato. Naay daghang mga pediatrician nga andam og tagana nga mo atiman sa imong anak na naay Kawasaki disease. Sunod nga pangutana, naabay pagkaon o butang nga iyang kinahanglang ilikayan para sa iyang kondisyon? Pwede ra ba siya makabalik dayon sa iyang normal activities? May pagka-hyper manggod sad ning akong anak basta lagsik siya. Well, after a week pwede na siya, no? Kay ang duration aning hilanat mga less than a week naman. Nya with proper medication, makabalik na siya sa iyang kindergarten pa ni siya. Well, kay pila na edad ani niya?
years. Pila edad na niyang bata. Basta kayo usually mangguning Kawasaki disease, moatake ni sa mga bata ang less than 5 years, no? So dili ni siya ingog life threatening. Kunya, ang tambalan niya kung balikon, intravenous immunoglobulin. Intravenous immunoglobulin. Nga naa diha ihatag sa hospital kay as the name implies, intravenous meaning nga naay nakahok nga IV fluid. Kay diha man ipaagi sa doctor or nurses ang tambal nga intravenous immunoglobulin. Gitawag niya namin og IVTT. IVTT mo ni trabaho na mo sa una sa intern pamilya sa pediatric ward. Mag-insert og IV kanang mag-inject diha sa IVT sa intravenous tube, no? Sura ra ba insertan ning bata og IV fluid kay luhag kayo. Kung may pagka-hyper ni siya, I doubt kung mukalipay po ni pagka-tawag na tog attention deficit hyperactivity disorder, which is classified by short attention span, hyperactivity ug irritability, no? Ato lang po ning ipadiagnose later on. Pero atong main concern nga dili ni siya magkonvulsyon, kitas kay gilanat o matagan og pagtagad ng uban nga mga simptomas sa Kawasaki disease. So hinat ni mo Wilma og ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, magtambag sa inyong mga medical problem. Ato ni Eileen Bathan, magtambag sa inyong mga legal mga problema. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat og maayong adlaw.